Yo mga bay, mga adlaw nyo tanan dia no. So karon adlaw mga bay, naata sa TCH no, paron ta sa TCH. Mag-meet ta karon sa mga photographer nya, hope makaabutan ni Jet Li, mag-photoshoot ta dito mga bay. Adto ta sa Canada Drive karon. So amo saka karon mga bay, ug sa ugma weekends. So amping la mo ha, ride sa TCH, amping la mo. So kita-kita ta dito. So mga bay na sa ano no sa Canada Drive, so wala pa sila. So nanay uban mga photographer dere. So ato tanahon, ato ilaylahon sila. Yeah. Oh, shout out ta mga bay, shout out sa mga photographer. Shout out Fanshot Photography. Yeah, Fanshot Photography. Last one. Shout out. Hello vlog. 50 page. 50 page. Shout out. Shout out. Shout out. Wash out. Sorry kayo, ako nanangit kanina na. Shout out. Shout out KEISH Sticker PH. Yeah, shout out KEISH. Shout out Master. Shout out. Shout out. Page. Tuburan. Photography. Oh, Tuburan Photography. Sir, shout out. Hoy, shout out sa tanang maniniyot. Apel ko sa mga kasawa. Page. Oy, day, hot shot 815. Hot shot 815, hot shot. Shout out. Version shot please. Yeah, Virgin juga ini. Dili na virgin. Dito tulaan. Oh, tara. Shout out ko sa akong mama day. Wala siya ko na shout out ko sa katong namiya nako, shout out. Nanawagan sa namiya oy, kasi namiya niya oy. Shout out day sa kanang nagpalibre tubig. Salamat. Tubig. Mama, pasensya nila ko. So, salamat yan nila ni brother. Sa page mo brother. BRB shots. BRB, be right back. Salamat sa tubig. Senpai. What's up say Master? Jet Photography. Yeah, Jeff, salamat guys pag kuha sa tubig natin no. Master. Shout out. Ay balik ko. Panshot. Shout out. Sir. Salamat sa sponsor. Alright, tara amigo. Alright, Moto Dre. Yeah. What's up, Provincianics? Like and share, follow. Watch out. Mga bibi. Yeah, BB. 5 minutes later. So welcome back mga bay. So nanas Jet Li mga bay no. Mga atong gipaabot. Nanas siya diri. So tura. So yang gida KTM 1290. So dako na mo to yang gida. So wala kay ba mga bay, si Jet Li, mao ni si Jet Li no. Hi guys. Photoshoot by Jet Li mga bay, photoshoot by Jet Li. So naata diri. So hope wala uwan no, di mo uwan kay medyo nidagom na. So
So ito na. So paso na ang model. Ay! Bird! Stop! Ano naman? Meanwhile, Pwede na. Legit. Message sa mga rider. So hey guys, shout out sa tanan mga riders na nananaw, no? And it's me, Jet Li. Stay safe always and stay healthy. And I'll see you real soon, guys. And amping. So after ano yung mga bay, maadto sa Red Clef, no? So mo fly by si Jet Li dito sa Red Clef. So mawag pa ng mga photographer mag-atang. So mo take sa lag shots sa iyang flyby. So kita-kits sa dito mga bay. later. So welcome back mga bay, nataron sa Willis, no? So nata dre mga gabike-bike, gajam-jam. So nata yung photographer sa shout out ang mga master sa mga page yung mga master. Uncle. Yeah, Uncle Shot, Cheap shot. Chip Shot. So sila may nakapwesto dre mga bay. Willis, no? Willis. Oh, Willis. Busay bike park. So mo ni umaabot na busay bike track daw. So nato dre. Giningan ni sa. Isa nindot ang panaog pero ang pagpasaka guro yun. Shout out. Bel Coston Tibo. Yeah. Shout out Biplop Jungko. Peter. Oh, money. Yeah, uyab. Money lang bisyo. Panaog sayon ra ang pagpasaka goyod.